What's up guys? Yes! Ngayon, maglalaro ang aking dalawang kids na bato-bato pick. Sila lang muna ngayon kasi medyo busy ako ngayon guys. Sige, let's go! Oh no! Okay, pilde. Sige na. Ikaw lang. Wala. Dili lang na nato magdaba. Okay, baby. Si Bibi na po. Si Bibi na po makabalos man ka. Sige na. Marama tayo siya na. Sige na si Bibi na. Si Bibi na. Pilde na si Bibi. Si Bibi na. Nilak na pilde. Si Bibi na. Agoy. Pilde si kuya. Pilde si Bibi. Pilde. Pilde si Bibi ba? Meow. Nilak po. Pilde pa si Bibi. Nilak. Sige. Siguro na isulit ang pulpo. Uy, wa naman tayo pulpos. Ani, why sponsor dia? Pilde si Bibi. Papa. Oh no! Last na. Si Kuya. Mapildi na po. Mapildi dapat man daw si Bibi. Wala. Otro. Nanay, wala pa. Wala pa man. Sige na, wala pa man. Gusto mo na siya sa daog. Sige. Bato. Pildi si Bibi. Piyong. Tama na, last na. So ko na sa Bibi ko Last na kuya. Ako kuya. Oh, sige. Yeah, last na. Ako ka Bibi ha. But last na. Ayun ako to. Lukoy na kayong nong si Bibi. Last na, madaog naman si Bibi ron, madaog Yun, mo. kayong nong si Bibi. Hindi uno kay naong. Okay, last na. Kuya. Okay. Bato, pick. Nakabalos na si Bibi. Sige mo siya do. Sige daw. Marama kayo na. Iba, wala na. Si Bibi, bye-bye. Nailag na si Kuya. Ulit na. Agoy ng lood.